Angkas patay samtang igsuon ini nga rider ang kritikal. Human nga aksidenteng mibangga sa usa ka flagman nga gabantay sa usa ka nakaparadang truck sa Baungon, Bukidnon. Mga biktimang sakay sa motor giingong lango sa ilimnon dihang na disgrasya. Ang detalye sa report ni Cyril Chavez. Dead on arrival sa ospital ang usa ka lalaking angkas. Human nga magrabihan samtang kritikal ang igsuon ni ene nga 35 anyos nga rider sa nahitabong aksidente sa National Highway sa Puro 4 Barangay Nikdaw sa Baungon, Bukidnon. Sa maong hitabo, samdan sab ang usa ka flagman nga lalaki nga nabanggaan sa mga biktima atol sa aksidente. Sumala pa nga pasado las 8 sa gabi adlong Sabado samtang padulong sa Cagayan de Oro City ang mga biktimang nakamotor yang ilang nabanggaan ang 50 anyos nga lalaking flagman sa gibantayang nakaparadang truck sa lugar. Kaso lang sir, at that time, run out daw sa area. So, sobra kadilim. Itong nabang nakamotor is nakainom tong driver at tong passenger niya. Dugang sa kapulisan nga walay suot nga mga helmet ang mga biktima diyang nahitabong aksidente. Posibleng nawadaan sab og kontrol sa motor ang mga biktima tungod sa pagkalango sa ilim nung makahubog. Karon, padayong nagpatambal sa ospital ang biktimang rider o flagman samtang ginahikay na ang pagpahiluna sa angkas nga namatay sa aksidente. So, ano sir, sa mga driver, disiplina, no? Iwasan talaga tong pag-drive nga nakainom para iwas aksidente. Cyril Chavez, One Mindanao